Mayong gabi mga kaigsunan, mga kapamalandong ug welcome na usab sa ato ang panag-uban karon sa atong tulumanon ang atong pamalandong karon live kini ang inyong kapamalandong Brother Alex Lim makig-uban kaninyo karong gabi una. Apan sa dili pa mga igsoon no, atong mga panimbaya sa atong mga kaigsuonan, mga kapamalandong nato sa nagkalain-lain nga lugar no, labi na dinhi sa ato ang syudad sa Cagayan de Oro o ingom ng usab sa atong probinsya sa Misamis Oriental. Pizza dos karon sa bulan sa Mayo, bag-ong bulan nga gihatag sa Ginoo para nato o natapos na usab ang bulan sa Abril diin mga igsoon, duol na jud kayo tunga-tunga na ta sa 2021. So ingana kapaspas ng ligid ang atong adlaw no, ang atong panahon paspas kayo o wala na to matagna nga niabot na ta hapit tunga-tunga ni maong tuiga no. So sa gihapon igsoon higala kapamalandong ang atong pagsibya karon live kita sa ato ang Facebook page ang PS246 TV ingon na usab sa atong Facebook page ang Brother Alex Lim. Sa YouTube channel igsoon live kita no, inyo kitang makita kini mong pagsibya diha sa atong YouTube channel ang PS246 TV. O kini usab nga pagsibya ato ning i-upload sa ato ang personal account nato sa YouTube no, ang Brother Alex Lim. Okay, so mga igsoon ko diha ni Kristo sa ato ang panag-uban karong gabi una, hinaot nga naa kamo sa maayo nga kahimtang, naa kamo sa maayo nga panglawas, labi na ning mga ning panahon na karon nga sa gihapon ania pa kining pandemya nga atong giatubang. So nagpabilin pa gihapon si COVID-19 diri sa ato ang palibot. So mga igsoon no, medyo ni stricto ta karon tungod kay ni saka ang ihap sa mga nataptan sa ato ang ni atong niining COVID-19. So doble nga ingat no, pag-amping uban sa atong pag-ampo no. Importante kayo karon igsoon higala ang pag-amping sa kaugalingon no. Ang pag-amping nga dili kita mataptan nining maong sakit tungod kay kung kita nag-amping sa atong kaugalingon sama ra nga ato usab nga giampingan ang atong pamilya. Okay? So observe lang gyud ta no sa mga protocol nga gihatag sa ato ang gobyerno o siyempre sa ato pod nga kaugalingon nga kuan nga pamaagi diha sa pagdipinsa nato sa ato ang kining against aning COVID-19. So akong itimbaya ang ako mga kaigsuonan diha sa may Lugait no, sila ni Yanyan, sila ni Brother AC, si Josie, mga kauban na ko diha sa Lugait. Kumusta mo dihang tanan? Brad Nanti, kumusta mo diha? O ingon mausab sa ato mga kaigsuonan diha sa may Mantikaw, sila Brother Bernard, kumusta? Sila Ate Cecil, diha sa may Naawan o Initaw, no? Natay mga pipila ka mga kauban diha nga taod-taod na gyud nga dugay na natong wala na gyud nato makita, no? Ingon mausab diha sa may Libertad ug Hitagom, diha kay Kelly diha sa Hitagom nga gasunod gihapon pod sa ato ang kuan, sa ato ang live streaming no, every Saturday and Sunday. Hi diha Kil, kumusta? Og syempre ang uban na po mga kaigsunan nato no sa uban nga mga parokya, uban nga mga lungsod diha sa may El Salvador, Alobihid, dinhi usab sa may Opol. Kumusta mo tanan mga igsoon? Brother Rafi Lion, si Plo, kumusta mo diha? Og syempre akong kauban sa Servants of Christ Charismatic Community, si Gerald ug si Ruth nga naagyapon sa may Opol. So kumusta ang ako mga kauban diha sa may Bulwa no, ato mga kaigsuonan. O ako po diayong itimbaya ang akong manghod sa may Bulwa, si Alin ug si Rona nga kanunay gayud nga nagsunod ni maong programa. O di po na ako kalimtan no, ang akong mga kaigsuonan diha sa may kining sa City District nato no, Nazareno Parish o yung usab kining sa may Makabalan. Kining duha ka parokya ako ning nabisitahan may igsoon sa wala pa maabot kining maong pandemya. O
Hi po day ko, shout out ko diha kay Brad Tata takas-takas diha sa may Santa Cruz Taguluan, Misamis Oriental. Yung mausab ang atong mga kaigsuonan diha, mga batanon nga kumusta mo diha mga igsuon, kumusta ang ato ang pag-serve, kumusta ang ato ang pag-alaga diha sa Ginoo, o sa may hasaan, no, ang akong pangumusta sa atong mga kaigsuonan sa may hasaan, yung mausab sa may bubuntugan, no, sa akong pare si Pare RR, Brother RR, kumusta? Uban si mga kabatanunan diha, sa inyong mga elders diha, no, sa inyong mga adults diha, kumusta mo diha? O diha usab sa may balingasag, no? Si Hiloko kang Ay, sila Gracia diha, no? Akong mga kauban diha sa may balingasag nga taud-taud na napud nga wala nako na nakita. O siyempre din ako kalimtan ako mga kaigsuonan diha sa may Claveria, Misamis Oriental, no? Sila Tintin ug si Lucky, si Gideon, no? Ubang pa mga kauban diha sa may Claveria, Misamis Oriental. Hello po day ko diha sa may Lagunglong, ingon sa Sugbong Kugon sa ato mga kabatanunan diha. Kumusta mo diha mga igsoon, mga higala, no? Happy Sunday kaninyo diha. O ging mausab diha sa may Hinguog City, no? Si Brother Luis diha sa may Hinguog. O ilabi na sa tanan-tanan nga nagsunod ni atong Sibya, asa ka man karon higala, Luzon, Visayas, Mindanao, o naa ka ba gawas sa nasod, no? Kumusta mo diha? Ako diha ang itimbaya si Leon Marie Rhymes diha sa may Singapore nga kanunay ning uban nato sa ato ang pagpamalandong matag adlong Sabado ug Domingo. So ang ato mga OFWs diha, kumusta? Ang ato mga kaigsuonan diha sa gawas sa nasod, no? Kumusta na ka, no? Ang mga igsuon diha, no? Sila Brother Deloy, kumusta na, no? Kisa pa ba? Si Jisa ug si Joy, kumusta na ka sila, no? Naa sila sa gawas sa nasod. Ug ako po ding itimbaya si Ate Vilma nga sunod gihapon sa ato ang Sibya naa sa may Hawaii. Okay, so igsoon, pamalandong, higala, kung asa makakaron, happy Sunday diha kanimo, og welcome sa ato ang episode karon sa ato ang kining pamalandong karon live. Ang atong pamalandungan karong gabi una, igsoon higala, no, ang experience ni ang kasinatian ni San Pablo na sa dihang giingnan siya sa Ginoo nga ingon, no, diha sa Acts chapter 23, ingon pa diha nga ingon nga nagasaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, nagasaksi ka usab kanako ngadto sa Roma. Wow. So gi hatag na ni Kristo ang message daan kang Paul nga makaadto gyud sa Roma si Paul. Pero kumusta man, no? Kumusta man ang iyahang pagbiyahe padulong sa Roma? Unsa may kasinatian ni Paul sa diyang nagbiyahe sa paingon sa Roma? So mahigso, no? Agig intro lang sa ato ang pamalandong karon, no? Dili lalim, dili sayon ang kasinatian ni San Pablo, no? Sa iyang pag-adto sa Roma. Okay. So ingon ana siya mga igsoon ko diha ni Kristo. So karong gabi una ato ni pamalandungan unsa may mga mensahe, unsa may maayo nga pagtulunan nga makutlo nato niini karong gabi una. Apan sa dili pa, brothers and sisters in Christ, no? Ato sang kanabang before nato buksan ang ato ang mamalandong karon pinagi sa pag-ampo, syempre ato sang paminaw ning usa ka awit nga diin nakahatag nato og kanang kadasig, no? Ilabi na niining pagsaulog nato sa ika 500 years, no, nga 500 na katuig, no, 500 na katuig ang milabay sugad nga miabot ang Kristyanismo dinhi sa Pilipinas. So ato ning paminawon igsoon sa atong pagbalik, buksan nato ang ato ang pagpamalandong diha sa ato ang pagbalik.
paglipay ug pagmaya sa ulugon ta, ang grasyang gihatag sa Dios agahandumon ta, kasagihatag niya sa unang mga Kristiyano. Ang batang Jesus ang ninyo, minugdan sa pagtuo. Atong isangya ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan. Atong isangya ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos nung kaluoy pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Itawag ta sa pag-alagad, iunay nga paghalad sa kinabuhi nga balaan, gikan sa amahan, Maria among inahan, sa pagtuo ikaw sumbanan, kami giyahan mo, pagsangyaw sa pagtuo. Atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan. Atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos ng kaluoy pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Taliwala sa mga pagpamay ug mga pagsulay, pagapuy-an ko, ligunon ko akong pagtuo. Atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan. Atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos nung kaluoy pagkamaayo, niya ka natong mga Pilipino. Atong isangyaw ang pagtuo. Alright, so sa makausa, igsoon higala, welcome sa ato ang episode karon sa atong Pamalandong karon live, no? So sa tanan nga nag-view karon, may gabi kanyo diha mga igsoon. By the way, ay kalimot sa pag-share ni maong video ngadto sa uban, and para ato pong mapaambit basin do ni mga kaila ninyo, no, nga nagkinahanglan ning maong mensahe, no, ni karong gabi na. Hi day ko diha ni Shell nga nag-view karon. Kumusta? So welcome sa ato ang Pamalandong karon. O ingon mausab mga igsoon mahigala, no, diha sa ato ang pagpanauban karong gabi una, atong pamalandungan kung unsa gyud ay ang mga panghitabo sa atong kinabuhi nga diin
kinahanglan gyud natong pamalandungan, no? Dunay mga hitabo nga dili ta gusto nga moabot sa atong kinabuhi, mga sakit nga kasinatian, lisod nga kasinatian, diin dili kita gusto nga maabot na sa atong kinabuhi apan gitugutan sa atong Ginoo nga moabot na sa atoa. Amen. Okay. So, hello po day ko diha kay akong igsoon, no, Sister Merlinda Castillo di Pasana. Okay, ang perminti ni nagsunod sa atong pagsibya. Kumusta? Og thank you kayo sa pagsunod na pod karong gabi una para sa atong pagpamalandong. Igsoon higala kung ready na ta, kung andam na ta, atong ipahiluna ang atong kaugalingon diha sa presensya sa Dios ug mudungan kita sa pag-ingon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos nga labing gamhanan, tuburan sa kaayog sa kinabuhi, kami nagadaig nagapasalamat kanimo sa imong kaayog ngari kanamo, sa imong gugma nga way kinutuban, gugma nga walay kausaban. Ginoo, salamat sa mga blessings, salamat sa grasyang imong gihatag. Salamat sa kinabuhi, salamat imong adlaw, ni imong laing nga Domingo nga imong gihatag o Dios. Ginoo, nangamuyo kami nga imunta kaming pasayloon sa amo mga kalapasan nga nahimo diha kanimo. Sa hunahuna namo nga dili maayog binuhatan, sa akong mga sala nga nahimo Lord sa among kaigsuunan, sa among pamilya, sa among kakulangon o Dios, pasayloa kami. Lord God, tonight sa among pagpamalandong ninintak na nga kami mamalandong, Ginoo, ipadala imo bala ang espiritu. Hawani ang among hunahuna kasing-kasing. Abrihi Lord ang among kasing-kasing. Nga aron singon ni ana ang imong pulong nga imong ipaambit karon motuhop sa among kasing-kasing ug hunahuna. Tagai kami sa kasing-kasing nga kabalong maminaw. Dalunggan nga kabalong maminaw, kasing-kasing nga mudawat sa imong mensahe. Father God, tonight i-bless unta po nimo Lord ang among connection karon nga okay unta. I-bless po unta nimo Lord ang mga pulong nga mogawas sa ako mga baba nga mahimo kining imong pulong ug dili ako Ginoo, nangamuyo kami kanimo nga pinaagi sa among pagpamati pagtanaw karon, amo masinati ang imong buhing presensya o Dios, ang imong gugma nga walay paglubad. Langitong Amahan ang tanan among gipangayo diha sa imong ngalan, si Jesus, uban sa panabang sa among langitong Inahan, si Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios, no? Hallelujah. Nanakoy adyasan gamay. Wait lang, maikso na. Okay, ako lang adyasan gamay kay murag sulaw kay ang akong suga daring dapita. Okay, so kana murag okay na siya. Sige, magsugod ta mga igsoon para sa ato ang pagpamalandong karong gabi una. Okay. Ang atong pamalandong karon, no, sa ako nang gikaingon kaganiha diha sa sulat, no, sa mga buhat sa mga apostoles, kapitulo 27 o kapitulo 28. Maigsoon naghisgot kini about sa pagbiyahe ni San Pablo gikan sa Jerusalem padulong sa Italy, padulong sa Roma. Pero ang iyang pagbiyahe igsoon higala dili siya pareho sa atong ordinaryo nga pagbiyahe, no? Katingali kita kung gusto tang mulaag umaadto sa usa ka dapit, kanabang naka-prepare ta sa atong mga dadunon, plastar na ang atong mga schedules, no? Kung mo bakasyon ka sa gawas sa nasod nga tong wala pay COVID-19, no, naka-book na ang imong hotel, siguro na nakay agency nga imuhang gi-contact nga para maplastar ang imuhang mga lakaw. Ang uban dili hilig ingon ana pero aduna gyud sila mga plano, no. Kani kang San Pablo nga pag-adto sa Roma, bisan tuod og diha sa Acts chapter 23 verse 11, nag-ingon si Kristo nga ikaw ingon nga nagasaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, magasaksi ka usab kanako didto sa Roma. Nagpasabot ni mga igsoon nga si San Pablo gusto ni Kristo nga moadto gayud sa Roma, moadto gayud sa Italy. So pila ra may istorya, brothers and sisters in Christ, no?
kung atong tan-awon ni pagbasa bisag at moatras sa gamay diha sa atong pagbasa. Now, naisgutan diha nga si San Pablo aduna siya kaso nga giatubang. In fact, gidakop ni siya, no? Tungod kay dunay nagpasangil sa iyaha. Dunay nagsumbong, no? Nga gipasanginlan siya. Adunay mga kaso nga giatubang niya niining maong kining pagbiyahe niya. So, sa lakon nga pagkasultig son higala, si San Pablo during sa iyang pagbiyahe padulong sa Roma, usa siya kadinakpan, usa siya kapiniriso, no? So, dili manang giingon ko ganiha nga dili ordinaryo ang iyang pagbiyahe. Kay tuod nga giingnan siya sa Ginoo nga ipaadto siya sa Roma, pero dili siya niadto sa iya lang kabubuton, kundi giadto siya tungod kay usa siya kadinakpan ug kinahanglan siyang moadto sa Roma tungod kay I think kuan man ni siya kanang Romanhon man ni. So kinahanglan siyang moadto sa moadto sa Roma kay murag kung sa ato apat tingali akong imagination ani maigsoon, murag moapila siya or something, murag ingon ana ang hitabo ang dagan ani. So while gabiyahe sila, brothers and sisters in Christ, imagine 200 kapin ni sila kabuok nagbiyahe sa usa ka barko. Na ang uban niini mga kauban usab niya nga mga pineriso. Nang while nagbiyahe sila igsuon higala, nakita ni Pablo nga ulayo pa na ang ilang biyahe medyo lisod gayod tungod kay aduna sila atubangon nga usa ka unos, no? So nga dili basta-basta ni nga unos kundi usa ka dako gayong unos. Apan diha sa ilang pagbiyahe igsuon, although nga ang kining maong kapitan sa mga sundalo nga nag-escort sa iyaha gapaminaw kay Pablo, no? O medyo kwan siguro ni siya, dili gid siya ingon nga dautan nga pagkatao kay gapaminaw man sa iya. Apan niadtong higayuna sa pagstorya ni Pablo, mas nisalig kining maong kapitan didto sa kapitan sa barko ug sa mga tripulante sa barko. Kay syempre, pila na siguro katuig silang sigig biyahe ug pila na siguro kaunos ang ilang nainkwentro nga diin nakasurvive sila ug wala sila maunsa. Sa laktod nga pagkasulti, di ni basta-basta ang experience ning maong mga tripulante o kining kapitan sa barko. Apan brothers and sisters in Christ, no? Sa ni maong paglawig nila sa ilang kay layo-layo man gyud ni, no? Layo-layo labi na sa unang panahon kay wala pagyoy di pareha karon nga na ka high-tech lugar ang ato ang kahimanan. So medyo dugay-dugay ang ilang pagbiyahe. So while nagbiyahe sila igsuon, didto natabo nila ang usog kaayo nga unos, dako nga unos. O grabe ang ilang experience didto, no? Bisag unsa na lang ang ilahang gibuhat, no? Para nga ilahang makasurvive sila sa maong unos. Hangtod nga sa ilang paningkamot, diskarte para dili sila maunsag malunod, siyempre dili malikayan ang ilang kahadlok o kabalaka. Bisan mismo gani San Pablo siya pagampo, no? Nagampo siya, pero ang anghel sa Dios ingon kaniya nga ayog kabalaka kaway maunsa sa imo mga kauban. Gawas lamang sa barko. So meaning malunod gyud sila, maguba gyud ang barko. Pila na may istorya mga igsuon mahigala, no? Niabot gyud sa time nga kagubaon na gyud ang barko. O niabot na gyud sa time nga hangtod miabot na gyud sa panahon nga maguba na gyud ang barko. Apan atong panahon na sa dihang maguba na ang barko, nakaadto sila sa usa ka isla. Usa ka isla. So ang isla nga ilang giatuan, usa ka gamay man nga isla igsuon, no? Kung imong tan-awon diha sa Acts of the Apostles chapter 27 na atong liilion, usa ka gamay nga isla ang naduan nila, no? Ang gitawag kinig Malta. So diha sa pag-abot nila sa maong isla mga igsuon, nakalingkawas sila sa tuod sa maong unos. Pero
na stranded man sila ni maong isla. No, God is good. Kaingon jud ko mga igsoon nga kung ang tao bitaw nga mutuman sa ipasugo sa Ginoo, no, basta faithful siyang mutuman sa sugo sa Ginoo, dili gyud pasagdan sa Ginoo. No, giatiman sila sa mga lubad nidtong maong isla. Ug usa ka gabi gali ana sa dihang naglapog sila para mainitan kay bugnaw matong dapita, no, napaakan si Pablo, no, napaakan siya sa halas ug katong mga lumad nagtuo nga mamatay na gyud siya. Apan miilabay ang pipila ka gutlo igsoon, wala maunsa si Pablo. Ug mao tong mga lumad nagtuo nga Dios si Pablo, apan gibara ditso ni Pablo. Ni siya nga dili ko Dios. No? So ingadto ang nahitabo. Hangtod nga kanabang niabot siya sa lugar sa mura siya president tingali ana nga island, no, sa kapangulo ng maong island diin ang iyang papa gihilantan og katong maong hilanat dili bas ordinaryo nga hilanat, no, dili basta-basta nga hilanat. So ang nahitabo igsoon ni Gala, giduol ni Pablo, nagampo siya og iyang gitapion ng iyang kamot sa masakiton og naayo. Og didto, no, tungod kay naayo daghang mga masakiton nga miadto nung niining maong balay og giayo ni Pablo. Now, sa akong pagsusi ani mga igsoon, kini si I think sa ngalan Publio, so nalimot ko sa pangalan, no? Publio, masuri pangalan ani, na tungod sa nahitabo na convert siya. Nahimo siyang Kristiyanos tungod ni Pablo. Og nahimo gani siyang siya ang pangulo sa mong isla, og sa akong pampakisusi, siya murag nahimo siyang I think bishop, no? Nahimo siyang bishop aning maong island. Ako rin ning i-check mga igsoon na murag kani ang di kay ko kakuan ani nga kwan, pero ingon ana ang nahitabo igsoon na convert sila, no? Nakastay sila taod-taod pod nini maong isla sa Malta hangtod nga nakasakay sila barko padulong sa Roma. Mga igsoon, kung imong tan-awon ang istorya ni Pablo, yang kasinatian ng iyang pagbiyahe, no? Number one, dili siya ordinaryo tungod kay nagbiyahe siya. Nagbiyahe tuod siya sa iyang misyon pa ingon sa Roma, pero dili usa ka kanabang tao nga dunay kagawasan, kundi usa ka tao nga dinakpan, pinariso. No? Ikaduha, while pa ingon sa Roma, no, nagisakay siya sa barko, pero nagkaaberya ang maong plano, no? Nakahinagbo og unos og unya nadagsa na stranded sa mga isla. Pero ang Ginoo maayo kayo igsuon higala ka pamalandong. Pag stranded sa mga isla, wala gitugot sa Ginoo nga may stranded diha lang ka. May stuck up na ka diha. Kundili gi-provide sa Ginoo ang iyang kinahanglan aron makaabante siya. Pagkanindot kaayo igsuon higala. Nya. So, ingon ana ang iyahang biyahe padulong sa Roma. Pero unsa man ang atong pamalandong ani karong gabi una mga igsoon. Now, una mangutana ko sa inyo. Kumusta man ang imong kinabuhi karon? Kumusta man ang imong mga plano sa kinabuhi? Kumusta man ang mga butang nga gusto nimong buhaton sa imong kinabuhi? Kumusta man ang mga butang nga gusto nimong buhaton sa 2020, 2021? Igsoon, nining pandemya nga atong giatubang karon. Dili ba kaha nga na-stuck up na ka sa usa ka sitwasyon? Kumusta man ang imong relasyon sa Ginoo? Dili ba kaha nining pandemya tungod ni maong pandemya ang imong relasyon sa Ginoo murag na stuck up na pod, murag nagkagidlay na pod tungod kay di nakakalihok or wa nakakalihok diha sa imong commitment sa Ginoo. Kumusta man imong mga dreams sa life? Kumusta man ang imong goal, ang mga goals nimo, ang imong kanang journey, no? Kumusta man? So,
Kana siya, brothers and sisters in Christ, no? Kana nga mga pangutana, mao gini ang atong dapat tubagon nga pangutana ni ining panahon na. Kumusta man ang atong life nga naa ang pandemic na ang COVID-19. May son daghang mga tao nga mura siyang na stuck up, mura siyang na stranded, no? Mura tag kung kita ba karon, mura tag na stranded sa usa ka sitwasyon nga diin maglisod kita paglihok sa atong gustong buhaton, sa atong mga plano. Ikaw igsoon, mura kang na stranded, ang uban pagani nga nag-work from home pa. Ang uban pagani no, sige tag ingon nga stay at home. No, mura kang na stranded sa imong balay. Na stranded sa usa ka sitwasyon tungod ni ining problema nato sa COVID-19. Pero nganong kaniman ang akong gipili no nga pamalandongan nato karong gabi una igsoon ni Kala. Tungod kay ang pagbiyahe ni San Pablo nga din na stranded siya sa usa ka lugar sa Malta. Para sa ako ingon ani ta karon. Na stranded ta sa usa ka sitwasyon nga diin gusto nato nga malingkawas. Ang uban nato sige ingon nga mabalik daw ta ang normal. Kanusa pa kaha mawala ang COVID? Makalaag na unta ko. Makasimba na unta ko. Makalakaw-lakaw na unta ko nga walay mask. Free na unta akong kanabang mubuhat sa bisan unsa na akong buhaton. Makabakasyon na ta ko sa layong lugar. Maigsoon doon mga ingana nga daghan ang naghandom, no? Aduna po'y mga tao nga miingon nga what if dili na mo balik ang normal na kaniadto imong nasinati? What if ingon ani na ta permi, ingon pa nila new normal? What if moabot ang time nga kanabang nahunaan o di abot ang time nga makaingon jud ka nga dili gyud ay mawala si COVID, nagstay gyud ay siya sa taas na nga panahon. Maigsoon, kung ikaw karon sa imong kinabuhi nga duha man ka klase ang tao karon, no? Adunay mga tao nga sa ilang pagka-stranded ni maong sitwasyon, anaara gyud sila sa usa ka lugar sa ilang kinabuhi nga diin hadlok silang mugawas tungod aning COVID-19. Tingali ang uban taud-taud nang wala nagsimba. Tingali ang uban taud-taud nang wala kakitag dagway sa SM Gaisano ug Ayala. Tingali ang uban mugawas lang kung mupalit og pagkaon or mainom. Apan aduna usay mga tao nga makita nato nga kanang giingon nila sa social media nga sa man sila murag wa na may COVID. Grabe man nung laag wala tuo, grabe man noong dasok dito sa mga tao. No hinumduman nato igsoon higala nining panahon na. Medyo active paghapon ang COVID. Now, sa akong pagpamalandong igsoon higala nining pag-atubang nato sa pandemya, duha ka choice nato nga atong ginapilian sa mga tao. Ang isa, kining tao nga siguro tungod siyang kahadlok, wala na tingali trabaho, wala na niya na-enjoy ang life, na siya sa balay. O sige na lang siya handom kanusta mawala na unta ning COVID para mabalik na to sa normal. Ingani na unta, no? Wala na siguro, dili na siya happy siyang life because anaara siya nagmukmuk diha sa iyahang balay ba kaha or asa man siya karon. Apan brothers and sisters in Christ, ang ikaduha kining tao nga kana bang nagningkamot nga magpuyo sa usa ka normal nga kinabuhi taliwala nga dunay pandemya. Dili man siya wala niya gibaliwala ang mga kuan lugar sa pandemya kundi kana bang kanang ingon pa nila wa man tay choice kinahanglan ta mo trabaho ta, no? Ni naningkamot siya magpuyo nga murag normal nga kinabuhi pero uban ang pag-observe o pagbuhat sa mga safety protocols nga gihatag sa gobyerno. Meaning nagawas siya sa balay nga adunay pag-amping, nigawas di trabaho siya nga adunay pag-amping sa kaugalingon. Mga igsoon niadtong last year, no?
dunas naundang, no, naiabot ang panahon nga katong naundang gyud nga na-close ang atong simbahan, na-close gyud ang mga tindahan, mga essentials lang ang mga gipa-open. Pero my dear brothers and sisters in Christ, ni atong higayuna nga nahitabo kato, grabe no, grabe ang murag ni hunong ang tibuok kalibutan ni atong panahon na. Now, ang mga prayer meetings na undang, no, ikaw karon igsoon ang imong community or ikaw nakapadayon pa ba ka sa prayer meetings or pila na ka tuig nga wala ka nakasimba o naka prayer meeting? My dear brothers and sisters in Christ, ang lesson nato karong gabi una nga atong pamalandungan is kining pag-abot ni Pablo sa Malta. Una, unsa man? Sa dihang niabot siya sa Malta, no? Wala niya tan-awa nga ang nahitabo sa ilaha usa ka negative nga hitabo sa ilang kinabuhi. Tungod kay pinaagi sa pagka-stranded ni Pablo didto sa Malta, iyang gigamit kining maong sitwasyon sa iyang kinabuhi para maka-evangelize siya. Para iyang ma-share ang presensya ni Kristo ngadto sa uban. Na unsa may bot na ko ipasabot ani igsoon ni Gala. Kung imong tan-awon ang hitabo ni Pablo, dili basta-basta ang iyang na mga naagian. Na kung basta-basta patingali di singa na kalig-on ang atong pagtuo diha sa Ginoo, tingali magreklamo na ta. No, nga Lord, nagsunod mo unta ako nimo pero ngano ingon ani man. Ngano ing ani man akong nahitabo. Gilisod-lisod man noon ko. No, tingali may compare na to ang atong kagaling. Nay uban diha, okay man ang ilang kinabuhi nganong ako nagfollow mo unta ko nimo Lord, ing ani nahitabo sa kuha. Pero wala ka na buhatan ni San Pablo. Hinuon, nag-focus siya sa iyang misyon sa kinabuhi. Grabe, believe ko ni Pablo na ining sa iyahang kinabuhi ni Pablo igsoon higala. Tungod kay taliwala sa mga pag-antos, taliwala sa mga kasakit niyang nagyan igsoon higala. Anaagya po niya ang focus sa misyon. Misyon niya sa kinabuhi. Misyon nga gihatag sa Ginoo sa iyaha. Grabe, dili basta-basta igsoon. No? So, kung atong tan-aw, no? Grabe, ang iyang pagka-stranded ni maong island, ni maong isla, nahimo niya didto nga taliwala nga nadugang ni sa burden unta nga iyang nasinati ispaingon sa Roma, no, nakaagi sila basta-basta nga unos og na-stranded sa mong isla. Imbis magreklamo, gihimo niya ning panahon para siya makasangyaw sa pulong sa Ginoo. Igsoon na ining pandemya, no? May-imagine ako ang kagaling muratang not stranded ning maong sitwasyon. Pero giunsa man nato pagpuyo ning maong sitwasyon? Gigamit ba nato ni para atong mapaambit sa uban ang presensya sa Ginoo? Gigamit ba nato ning maong pagka-stranded nato ning maong pandemya para mapaila nga ikaw usa ka tawo nga adunay pagtuo diha sa Ginoo? Sama ba kang San Pablo? Gigamit ba nimo ni maong sitwasyon sa imong kinabuhi nga imong mapaambit o mapaabot sa uban nga ang Dios buhi ug ang Dios aniya uban kanato? Daghan kayong naglisod ron, daghan ang nawad og trabaho, daghan usab ang mga negosyo nga nang nangtang og mga tawo, ang uban na-close man gani ang mga negosyo. Dili sayon perting nisura rong panahon na igsuon kapamalandong. Pero taliwala ni nang tanan, ikaw usab nang hinahanglan og tabang, ikaw usab naglisod, walay nagsayon karon panahon na. Puros kitang tanan naglisod. Apan taliwala sa imong kalisdanan, sama ba kang Pablo? Nagamit ba nimo ni para ipakita sa imong isig ka tawo nga buhi ang Ginoo? Sa unsang paagi, igsoon, kana bang sitwasyon sa imong kinabuhi nga bisan og naglisod ka, aduna gyapon kay kasing-kasing
gahuna-huna ka unsaon nga makatabang ka sa uban. Di ba? Pagkanindot pagkatsada niya ng maong no ng maong panghitabo no kada sa imong kinabuhi kung moabot na nabitoy uban karon uso ang mga pantry ano uban nga kanabang kalit lang nga manghatag lang sa ubang mga naglisod kaning anak mga kinabuhi ginagbag dinagko nga mga binuhatan igsoon nagpaila sa gugma imong pagtabang nagpaila nga ikaw adunay pagtuo nga ana ang Ginoo or dili ba ka ha basin noong nga sa imong kinabuhi karon alah ka wala sana nagkulong na lang ka diha sa imuhang kwarto mo bitaw tingali daghang mga igsuonan nato nga na depress daghang mga kaigsuonan nato nga murag nawad-an o paglaom tungod sa nahitabo apan igsuon higala si San Pablo sa iyang pagka-stranded sa Malta wala niya ni ginahuna nga stranded siya didto kundili gitake niya ni nga opportunity gihimo niya ni nga opportunity nga masangyaw niya no ang kinabuhi ug ang pulong ni Kristo ngadto sa uban grabe so nya taliwala atong hitabo niya nga no sa Malta siyempre daghan na siya burag followers dito nga iyang nasangyawan ug nahimo nang na-convert na sa pagka-Kristiyanos apan wala malimot siya nga mopadayon gayud siya sa Roma kay tuwa didto ang iyang misyon didto siya ipaadto sa Ginoo ug dili magpabilin diha sa Malta. Now number 2 nga lesson ako ang naigsuon ang atong pagka-stranded wala dili ni magpabilin hangtod sa hangtod no tungod kay gustuhan sa Ginoo nga mo abanti ta mo journey ta mo biyahe ta padulong sa destinasyon nga iyang gusto ug dili aning maong na time nga na-stranded daw. Nagpasabot igsoon higala nga para sa ako si COVID mulabay ra gyud ni no kining kalisdanan nga atong giatubang karon mulabay ra gyud ni no pero what if maabot pag pila ka tuig no so giunsa man nato pagpuyo ng pila ka tuig diha karon giunsa nato na paggamit para ato gigamit ba nato na para atong mapasidunggan ang Ginoo diha sa atong kinabuhi. Now, atong hinumduman brothers and sisters in Christ nga diha sa pagtubag sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi wala magpasabot og hayahay no wala magpasabot nga hayahay sometimes ang pagtubag nimo sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi no it will leads you into a storm. Daghang mga pagsulay, paglutos, boy di pa hang dauton sa imong isig katao. Mga anak, mga igsoon, no? Ang Ginoo wala man nagpromise sa atoa nga kumusunod ta niya hayahay ta. Kumusunod ta niya dili na ka masakit. Kumusunod ka niya dili na ka maglisod. No. Ang gipromise lang sa Ginoo no sa Hebrew chapter 13 verse 5 ang yang giingon ra diha nga dili ta kabiyaan og dili ta kapasagdan no Hebrew chapter 13 verse 5 mara nag-ingon niya nga he will never leave you nor forsake you so mana ang yang giingon and then diha sa atong mga pag-antos no ingon pa ni San Pablo nga God's power is made perfect in our weakness. Nga diha sa atong kalisdanan nga moabot makapaluya nato, no? Makapaluya nato. Pero kung sa imong kinabuhi, ang imuhang panghitabo sa imong kinabuhi, imong isurrender sa Ginoo, no? Tuod mahimo kang weak tungod sa mga kalisdanan, pero kung imong isurrender, no? Ang strength, ang kusog sa Ginoo may imong magamit og diha ka mahimo kang lig-on diha sa imong panahon nga luya ka diha makita mo lihok ang gahom sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pasabot igsoon higala nga God is in control sa imong kinabuhi taliwala nga nagmaluyahon ka no tungod sa mga kasinatian nga imong nagian apan igsoon kung kini imong isalig sa Ginoo isurrender sa Ginoo tinuod weak
ka tungod sa sa imong pagkatawhanon, tungod sa imong sa imong nasinati apan ang gahom ug usog sa Dios kung anaa diha kanimo, dili ka maon sa igsoon, no? So ingon pa diha ni Paul diha sa 2 Corinthians chapter 12 verse 10, nag-ingon pa diha nga, when we are weak, then we are strong. Sa mga panahon nga weak ka, luya ka, ug apan isalig nimo sa Ginoo, mahimo kang lig-on kang Ginoo may mulig-on nimo. Wow. So sa lain bahid pod, no, ang mga struggles nato sa atong kinabuhi, no, usa ka higayon to testify nga unsa ka faithful ang Ginoo, unsa ka maayo ang Ginoo, no? So diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, so higala sa ato ang padayon nga pagpuyo sa kinabuhi nga kada bang naningkamot ta sa pagpuyo nga kinabuhi nga gusto papuy-an sa Ginoo sa atoa, no? Sa diha sa atong paningkamot anang tanan. Sa mga pagsulay nga moabot nimo, diha nimo usa na ka opportunity para ma-testify nimo nga ang Ginoo faithful gayud, ang Ginoo maayo gayud, ang Ginoo mahigugmaon gayud. So diha sa imong kalisdanan karon igsoon higala kung atubang kaniini, nakasinati kaniini, no, gamita. Instead nga magbagut-but ta or magreklamo ta, gamita ni maong kalisdanan nga mahimong opportunity para ma-testify nimo unsa ka faithful ang Ginoo sa imong kinabuhi. Tapos usahay pod, no, sa atong kinabuhi, no, ang kining ato ang spiritual formation, dayon ang pagdevelop nato sa atong character, mahitabo panahon sa pagsulay. Kay sa mga panahon manggod nga hayahay ka igsoon higala, dali ra mo pag-ingon nga I love you Lord, I will follow you Lord, dali ra pag-ingon praise the Lord, hallelujah. Pero sa mga higayon nga nagatubang kag problema, no, dali ba ang pagsangpit nga maingon nga praise the Lord, hallelujah? Dili ba kaha nga nangaluya na ta, no? So sometimes ang atong spiritual formation mahitabo ni panahon sa mga pagsulay. Dinhi nato makita kung unsa kalawom ang imong pagtuo, unsa kalig-on ng imuhang pagtuo. Dinhi para sa ko igsoon, no, makita sa usa ka tawo ang iyang tinuod nga batasan sa panahon nga masuko siya, sa panahon nga maglisod siya, no? So diha matest kung unsa na kalawom ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Okay, so nya pa isa igsoon, sa journey ni Paul wala kay nagbiyahe siya ra usa, uban si Luke sa iya, maning amigo, no? Uban daw ni mga tao nga kauban niya sa iyang journey, na nagpasabot lang, brothers and sisters in Christ, nga sa imong pagtubag sa tawag sa Ginoo wala ka mag-inusara, kundi dunay mga tao nga i-provide sa Ginoo sa imuha para mo encourage nimo sa panahon nga maluyahan ka, sa panahon nga ma-discourage ka, no? Si San Pablo wala siya mo biyahe nga siyara, adunay mga tao nga uban niya para pod nga maistorya siguro niya, ma-encourage siguro niya o mag-ampo sa iya or siya mag-ampo sa iya. Okay. So ingon ana siya mga igsoon, no, wala ka mag-inusara pag atubang nining pandemya karon, no, muna ibutang sa imong hunahuna, wala ka mag-inusara nga nag-atubang nining COVID-19 karon, wala ka mag-inusara nag-atubang kung unsa man nga klase ang problema nga imong giatubang, because ang Ginoo uban kanimo, ug kay ang Ginoo uban kanimo adunay mga tawo nga ipadala sa Ginoo para makig-uban sa imong journey. Okay, so doon na po'y purpose, ano, ang ato ang biyahe. Sama nga si Paul, bisan tuod dinakpan to siya, ang iya yung target mo abot gid siya sa Roma.
So adunay purpose ang Ginoo sa pagplastar sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. So kitang tanan nagbiyahe man gyud ta igsoon higala padulong sa Ginoo. Kitang tanan aduna man tay mga giatubang nga nagkalain-lain nga mga kalisdanan. But I want you to know, brothers and sisters in Christ, focus sa imong mission, gamita ang mga dili maayong hitabo sa imong kinabuhi, dili para magreklamo ta, kundi para mapaambit si Kristo ngadto sa uban, para ipakita nga kita anak sa Dios, ikaw anak sa Dios. Amen. So praise the Lord, atong palakpakan ang Ginoo, no? So muni ang atong pagpamalandong karon igsoon, no? Mingon tag biyahe, dali ra man pag-ingon nga maadto ko dito, pero ang process diya sa pagbiyahe igsoon higala dili basta-basta. Ining pandemya nga niabot na tag isa ka tuig na kapin, no? Ang among youth camp sa Charismatic Renewal mag nakaduhaan namin ni COVID. Duha na ka summer camp ang walay youth camp. Pero di ta mabalaka igsoon kay God is in control, no? At the right time, in His time, malampasan ra nato ni, no? Mawala ra ni, because ang mga trials temporary lamang. Ang mga trials gituyo para diha nato mo grow ang atong formation, ang atong karakter, diha masukod kung unsa nakalawom ang atong relasyon diha sa Ginoo. Amen. Okay. So, igsoon mo kini ang atong pagpamalandong karon. I hope and pray nga sama unta ni Pablo nga bisan taliwala sa mga kalisdanan nga ang nagian, no? Focus kay siya siyang mission sa iyang kinabuhi. Gusto gyud siya maatog Roma tungod kay ang Ginoo nag-ingon sa iya nga magsaksi ka kanako didto sa Roma. Kita pud unta igsoon, no? Sa atong mga kalisdanan, sa atong mga kagul-anan ug kalisod, dili unta mawala sa atong hunahuna ang misyon gihatag sa Ginoo ngari kanato. Okay, amen. So diha sa atong pagpadayon, brothers and sisters in Christ, no, atong basahon ang mga message sa atong mga kaigsuonan nga naa dinhi. No, ingon pa ni Claire, happy Sunday Kuya Alex. Happy Sunday diha Shell. Tapos, okay, Sister Merlinda Lipasan pa niya. Good evening, Brother Alex. Happy Sunday, kapamalandong. Okay. So, si Ma'am Jane, ng niya, Happy Sunday, Brother Alex. Og sa tanan, kapamalandong. God bless. Okay. Okay. So, wow. Akong i-shout out si Dudong. Dudong, musta dong? Hinahinag kaon dong, ha? Bitaw. Okay. Brother Romel Obshuma, Anastasio, mayong gabi sa tanan. God bless mga kapamalandong, Brother Alex, no? Okay, happy Sunday, kapamalandong. Okay. So, sa makausa, thank you kayo, mga igsoon ko ni Kristo sa inyong pagsunod sa ato ang pamalandong karon. I hope nga na-bless unta mo karong gabi una. Doon na unta mo hinatun-an sa kasinatian ni San Pablo, no? Ni Pablo sa diyang nagbiyahe siya padulong sa Roma. Diyan na stranded siya sa usa ka island nga kining maong Malta, og gigamit ni Pablo, no, ang kining pagka-stranded niya gihimo ganyang opportunity nga maka-share siya, makapaambit siya sa pulong sa Ginoo. So atong gamiton ning pandemya. Gamiton ta ning pandemya para mapa-ambit nato, mapasinati ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. So sa ako lang gikaingon kaganiha nga kanabang lisod man ta, pero mas lisod pa sa tua, no? Para sa ako ang kasing-kasing nga manggihatagon katong kasing-kasing nga taliwala naglisod siya pero gunahuna pagyapon siya unsaon niya pagtabang sa uban. Andam gyapon siya motabang sa uban. Okay. So ingon ana siya mga igsoon ko diha ni Kristo. So padayon ta sa atong pag-ampo karon para sa atong prayer for healing. Igsoon higala kung doon na kay mga balatian, doon na kay gibati karon, atong i-lift up sa Ginoo, i-surrender sa Ginoo. Iampo sab nato ning COVID-19 nga mawala noon ta ni. Katong mga nataptan sa COVID atong iampo, matag pamilya.
no? Matag leader sa nasod, mga leaders nato sa atong simbahan. Okay. So kung ready na ta, mulungon ta sa pag-ingon sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dios nga labing gamahanan, ikaw gayod ang pinakamaayo nga Dios. Mahigugmaon, manggihatagon. Nagadayeg ako kanimo Ginoo nining kagabion nga imong gihatag. Lord, among i-lift up sa imuha ang among tagsa-tagsa mga kasakit nga kasinatian karon Lord God. Ngonta pinaagi sa imuhang lapas nga dugo kini mamaayo, no, ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Yan po sa damo Lord kining giatubang namo nga mga nining pandemya. Ginoo, hatagi mi sa kadasig pagsalig diha kanimo. Hatagi kami sa kusog Lord. O bless unta to nimong mga kaigsuonan namo karon nga nagtan-aw nining atong Sibya. Lord, katong mga kaigsuonan namong dunay gibati o Ginoo, pinaagi sa imong labas nga dugo, pinyong ngalan o Hesus, mahilo unta sila o God. Mamaayo unta sila, Lord Jesus. Hallelujah. We praise you, we thank you. Glorify your name, O Lord God. Para sa among mga leaders sa nasod o sa among simbahan, nga magkahiusa unta sila, no, kung unsa may angay buhaton sa pag-atubang nining pandemya na atong gatubang karon. Ayun mo usab Ginoo among i-lift up sa imo ang among mga frontliners. Hatagi sila sa kadasig ug kusog Lord God sa pagatiman sa mga pasyente Lord God. Nga mausab kato mga nataptan sa COVID-19 Lord. Kung asa unsa man sila nga estado kinsa man sila Ginoo nga muyo ko nimo. Nga unta imo silang i-comfort, imo silang i-heal Lord God ining maong matang sa sakit. Tabangi sila og Dios, ayaw sila pasagdi ay yung masab ko Lord, akong pray Lord God ang akong family, no? Ang tanan Lord, atong mga dreams, among community Lord God, kining maong Sibya matag Domingo unta bless magpadayon unta ni Ginoo. Ang tanan Ginoo, among gipangayo, among gipasalamatan diha sa imong bugtong anak among Ginoong Kristo, ban sa panabang sa mo langit ng inahan si Mama Mary. Amen. Samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Salamat kayo igsoon higala sa imong pagsunod karong gabiuna. O by the way, kung wala pa ka naka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe Brother Alex Lim. O magpasalamat dahil ko sa akong 181 ka subscribers, no. Thank you jud kayo igsoon. Salamat kayo sa imong pagsalig, no. O ingon mo usab ang ato ang pamalandong sa pulong matag adlong Sabado ato ning reflection sa atong gospel pagka Sunday. So every Saturday ni siya o kining ato ang programa karon matag adlong Domingo, no, alas 8 sa gabi ang atong pamalandong karon live. Igsoon higala sama kang Pablo bisan unsa man kalisod ang atong kahimtang nga giatubang karon. Apan si Pablo unsa man kalisod ang iyang niagian, niabot gid siya sa Roma. No? Nakaabot gid siya didto sa destinasyon gipadtuan sa Ginoo sa iya. Ikaw igsoon higala, hinahot unta magampo ko nga unta kung unsa man ang destinasyon, ang lugar, ang sitwasyon nga gustong padtuan sa Ginoo sa imuha. Maabot unta ka bisan unsa man na kalisod, bisag unsa man na kadelikado, bisag unsa man na ka imposible. Hinahot unta igsoon na maabot ka diha sa gustong ipabuhat sa Ginoo sa imo. Okay. Sige. So, paapas dai si Brother Morris, no? Praise the Lord, Brad Alex, okay? Praise the Lord, Brad. Salamat kayo, Brad, sa imong pag uban karong gabi una. Ug igsoon ni Gala, before ko magtapos sa ato ang pamalandong karon, mingon ko, dili kita dapat mawad-an sa paglaom tungod kay ang Dios nag-uban man nato. So, mga anak sa Dios, mga Kristiyanos man ta, mga binuhat ni Kristo, no, ang giluwas ni Kristo, no, gikan man ta sa Dios, kang gibuhat sa Dios. Ato untang gamiton, no, unsay advantage ning maong pandemya karon nga ato magamit sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. No, para karon lisod kay ang prayer meeting, no? So, hunahuna ako nga magsibya ta ani magpaabot nato sa ato mga kaigsuonan ang mensahe sa Ginoo.
pinaagi sa social media. So gamita ang imong social media para mapaabot ang presensya pulong ni Kristo ngadto sa uban. No, ayaw lang gamita. Grabe na kang fake news karon igsoon, higala negative nga mga post sa Facebook nga ato pangdungagan. So atong i-counter og mga positive things nga maka inspired sa uban. So atong gamito no ang advantage karon ning maong pandemya kay kani mang abot sa social media, diyo. So online marketing na gani ang mga kuan strategy sa mga businesses karon. So ingon ani siya mga igsoon, ato ning gamiton para mapalayo, mapaabot nato ang mensahe sa Ginoo sa aton kinabuhi. Okay. So mga igsoon, dinhin na lang ko kutob, no? Salamat sa makausa, salamat kayo sa imong pag-uban karon o hinaot unta nga na-bless ka igsoon higala. Kung na-bless ka ni maong episode nato, please ayaw kalimot sa kini bang pag-like, pag-react, pag-share niini, no? Ngadto sa uban para daghan pa gyud ato mga kaigsuonan nga ma-bless pa gyud, no? Sus kanindot kayo igsoon, no? Isa ka post nimo sa Facebook kung do na kay tanta 1,000 ka mga friends sa Facebook, nag-post ka dihag mga maayo nga mensahe and then naka-bless kag pila ka tawo. So nindot kayo mga igsoon. Okay? So sige. So dinhi na lang ko kutob kini ang inyong pakapamalandong Brother Alex Lim, mingon na lamang, kung ang Dios dapig kanato, kinsay makigbatok kanato. Dalaygon ang Dios, daghan king salamat igsoon og hinaot unta nga magkita-kita na puta sa sunod Domingo pohon. Lead me, Lord. Lead me by the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord. Lead me all my life. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart. All my days, all my life, you are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go on my way, help me take the right direction. Take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life, you are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life.
feet. All the time, my Lord, I need you